Hello guys, maayong adlaw. Unday ang kon July 28, 2026. So, ibisita na ko diri sa lubong sa akong asawa. Karon day July 28, isa nga mong wedding anniversary. So, karon adlaw nabot mi sa 22 wedding anniversary. Sa to say nga 5 years na siya wala. So karon alas 11 sa udto nihapit ko diri na ko diri sa public cemetery sa Barangay Hubang, San Francisco. Duaw ko sa ni Daday Dixie. Ako lang isa ning kuan agi diri tanaw sa kuan diri hugaw na happy siya guys, nag-watch siya. Bantog na daing nga kuan katong mga niaging adlaw. Wala ko ka sayod wala ko nahimutang sa gikan atong Saturday. Dili ko ka tulog og tarong, dili ko ka sige lang kog bisa mo piyong ko, pero akong una na nagmata. So mauro ni nabantayan ako guys, mga hapit na gani ning nga mga time kanang hapit nating pizza G's adlaw sa iyang namatyan. Before na 2 days or 3 days nagi something akong ma-feel sa akong lawas. Wala ko tulog, wala dili ko mahimutang. So kana mabantayan na ako nga naray kuan kanang inana ang akong na-feel permanente hantod karon. So last 2 days ago lain gid akong paminaw. Naigabi nga mulakaw ko, magpahangin, motor, gusto ko inusara. Wala ako kasabot sa akong gibati. Mao na daghan na kaya mga sulod sa una na mga feelings nga kanang dili na mo masabtan ba, di ang wala ko kasabot niya na mga nakaingon ko nga kuan basig na ko'y mga kinahanglan i-confess, na ko'y kinahanglan nga buhaton, na ko'y kinahanglan nga gipangbuhat nga pamahuman. So mao na. So karon na ako na realize nga kuan ni agi man ko sa hubang. So ako na realize nga karon ba adlaw gay na buntag tanaw ko sa cellphone July man di karon akong gitan-aw ang pizza is 28. So dito ko nakahinumdum nga karon man adlaw di ay among wedding anniversary.
So mao na karon na niadaan ako dito sa Hubang. Bisita kong daday. Bisag actually wala naman gid sila diri kaya na naman siya sa dimension sa mga patay, pero I still nagtuo ko kini akong pag-anhi diri is dili lang ni sa kanang pagig-istorya sa ila, kundi akong gipakita ang kanang gugma nako sa mga butang nga gihatag sa Dios ako, labi na sa kinabuhi ni daday. Usa siya sa gihatag sa ako sa Dios, sa Ginoo. Mao akong ipakita ang kanang sa Ginoo nga bisapan mao nga yan ang gibaway ini nga butang dinhi kanako, apan still akong ipakita nga nag-care pagyapon ko sa mga butang nga iyang gihatag sa ako. So ang kini nga akong pag-anhi dili sa kalag ni daday kay wala naman ko'y mahimo, pero akong ipakita ang gugma nako ngadto sa Dios nga mao'y naghatag kang daday sa ako. So mao ni na ako diri mga nagsuroy-suroy diri, nagalaag. So tatawad mo ulit na po ko. Atong hinumduman nga ang atong duaw sa ato ang mga mahal sa kinabuhi, dili alang aron nga sila ampuan, aron sila makabaton pagkaluwasan o kinabuhi nato sa Dios, kundi ang pag-anhi nato is atong gipakita sa Dios nga aduna tay gugma sa mga butang nga iyang gibiyal sa ato. So like nani. So mao to. Salamat, may udto.